Mga unta guys, ayan among sudan kay kuan bagoong alamang, ayan guys. Gigutom na hintawon guys kay tungod sa kadaghan sa trabaho ba. Siyempre alang usa ka inahan. Pag mata nimo sa kadlawon asikasuhin nimo imong bana, mag-init kag tubig, manlimpyo, manghugas og plato, manghinlo sa balay. Nga karon wala pa ko kalaba, nagbabad pa kog labhonon. Pag human ako kaon manlaban na pod. Una kay idungan pa sa paglaba ang kuan, muluto kag sudan sa mga bata.